Tay, excuse sa tayan, mga na rami. Kita ni Kevin Sislao, o Yotikyo, o Andres. Tara, that's lang. Ang tulo na itong original daw ng mga members sa family na ay bisita na gusto mo imamat kung sa ilahan. Tay, mayong buntag. Kadungog pa mo. Makadungog ko yun lang, kalois Ginoo. Tatay, pasensya kaayo ha, kay nagsamok sa amin. Okay lang mo. Okay lang kayo. Eh, tuyo ba? Kanang kamo man tong tulo ka anak ni tatay ni Kanor. Oo, katong taga-Karkar Cebu sa una. Oo, kay naami parinti po dito sa Karkar Cebu ba nga nagpatabang sa amo adere, nagkontak sa amo adere kay taga Kidapawan man ni. Nga naa daw utang sa una tong tatay pa ninyo. Napay utang sa una dito. Ako na kayo karon ha ginapakuan unta nga masingil daw unta sa mga anak. Naigi padala tayo nga mga papers. So, pirma sila. Oo, tapos basin pwede nga i-ano, kanang tungaan ng pagbayad. Pinabot naman sa 30,000. Join mo sa link. 30,000? Sila? 30 mil na. 30 mil na. Oo, tag 10 mil na lang mo. Ay dugay namang good to, pila-pila nakatuloy ka, 20 years na siguro. Oo. Saan man, naman siguro ikabayad. Pasensya kay napunong yun mi sa reunion no. Pero, kasakayutan man sa paginikanan, Join mo sa link na akong isang pagkangan nga mga anak ni, hindi na mo. May mga talikdan pero pagka kini nga sitwasyon nga wala na mo sa pangandaman Lagi. Okay raman tay kung ano, kay karon wala man mga pangandam no. Ibili na mo tong papeles tapos ikuan balik ko na namo kung kano sa inyong gusto nga bayaran. Ha? Okay ra? Sige. Ipa-receive sa namo. Ha? Ibili lang namo ha? Ali, dili lang ako liyon tay. Ali tay. Dire lang. Ako na libre kaya di naman sila kakaya no. Sige. Pa-receive lang namo tong papeles. Oo. Congratulations! Happy reunion! Dito mo tulong! Tatay! Happy reunion! Joke lang ha, walay bayro nun ha! Dito, tatay. Dire. Tatay, okay. Sige, dire. Oo, dire sa daplin. Yo, dito ka tay. Oh. Nagsamok-samok yun, Mino. Ilsa si Wenceslao. Gani, Pero si gani si Wenceslao. Okay. Naay mensahe sa inyo ha. Naay mensahe. Ana sila sa akong duha ka uyuan. Amahan, ikaw ang amahan. Bisan kamo na lang tulo na bilin sa inyong mga mag-igsoon. Wish na ko nga patasan sa Ginoo inyong kinabuhi. Ug unta dili na magsigig sakit inyong mga tuhod. Para sa sunod natong reunion, naa pa mo og makalakaw pa og tarong. Gipangga mo namo kaming mga inyong mga anak o pag-umangkon. Ang surprise gikan sa mga anak ni Papa Wenceslao. Sige, unsay ikasulti sa ilaha? Ikaw sa tay. Unsay imong ikaingon sa imong mga anak nga nagpa-surprise? amo din silang pasalamatan. Libo-libo. Salamat. Ako lang yun. Ang Ginoo ay magbalos nila. Amen.
pinangga kayo mo no sa inyong mga anak o mga pagumangkon. Nagkugwa sila ba? Ang naghanda gani. So now, let's proceed para sa Nasaan pa sila? Doon pagkadya sa Ginoo na mapapaduktot kami sila padaol sa Ginoo. Amen. Kaya ang mga anak. Okay. Iyaan sila kanunay na palangit sa tanto nga tanang pangandoy silang kinabuhi. Magkapot nila pinag-istabang sa Ginoo. Okay. Sige, ikaw tatay. Unsay kasulti, pasalamat lang. Salamat. Okay na ba? Alam na tanong ikaw. Okay. Oh, gipadala mo lechon. Ay lechon, no? Oh, ikaw tay. Unsay kaingon? Ako ay kaya sa akong mga anak o bansa kong mga pagumangkon nga una gud sa tanan ang buhi nga Diyos Oo. ilahang pasalamatan tungod ka siya ang inubdan sa tanang mga panalangin sa ila karong kahimtang ikan sa Diyos. Amen. Minsan man sila karon nga nagdala rin. Salamat kaninyo mga pagumangkon, mga anak. Sa tinuod na surprise mo yapan. Kaya ang nakita na mo, sobra ang kalit. Okay. Sige. Grabe no, reunion na pero naapag yung nagpadala. So, meaning to say, palangga kaayo mo. Tulo na lang di ay mo nabilin. Okay. Sige, mag-blow sa tawag candle. Sige. Sige, blow na to ang candle. Isa-isa mo tay. Dungan mo. Yehey! Happy reunion! Punta, nagkan pa din tayo no, nga reunion ang moabot. Ya, nalipay na karon? Nalipay? Nalipay. Okay. Happy reunion. Palakpakan na to! By your side, gusto kag surprise.